kilo. Guys, ang pamasad sa kong ate kay grabe yung nagasang layo sang lawas ug kusog. Ano na iya? Karain na ng bading kamay guys. Karain ka suti. Hey guys, first kasi ni nanay. Kaan haniti man ni kadto mang kuan, mang massage. Tayog na mo kontak nimo mga kuan mo service ka. Service lang to. Lami ka mang massage guys. Depende sa kuan, depende sa schedule kay. Agaban yan makabukin na daan. Ay booking si Sir. Ug na sa emergency. Sa kadlawon alas 2, alas 3. Mo kuan ka te. A few moments later. Guys, masong adlaw na tanan guys, ang lain na pamakantingig. Uy, pastilan. Masong adlaw na tanan guys, kamusta man tanan? Tao kira mo diha guys. Kay kami dari ipang trangkaso mi, pastilan ginoo ko. Pangtrangkaso mi guys, una ag duha ka kuyas. Naadyo lang duha ka kuyas, na bintahan na sila. Ako na pud. Ginoo ko. Des pagka kuha nagsugod pagka Bernes pa no. Pagka Friday pa nagsugod ang hilanat guys. Friday. Diyan sa nag-adlaw ron Martes ron pa. Gahapon nawa naghangilanat guys. Gahapon kay nagpa-massage mo ko. Gahapon guys nawa naghangilanat. Nawa naman no hangilanat kaso gahang panglasa grabe gid jeng paita wa gid koy panglasa wa gid koy pang kanang baho wa gid koy masimhutan masin pasiro ipadeur ang tai sang ilong. Dito ko kabaho. Nah bawo jud guys. Parang gid lain sang pamati sara. Pagaba. Napay hangin nga grabing tugnawa. Grabing tugnawa ka ajo di magmidyas guys. Paminaw na ag hangin mo suhip dari sang tiil. Nalain na, dara. Pero bako kasuway na ni sa. Des pagpasko gud nga katong des pagpasko guys, kay mo na. Gitakigan kasi kurod pag magpagaan dari sa mga igagaw. Itong mga bata o kung luan. Grabe gid sa takig, atake. Basta ko kasuway guys, ug ingatong takigan arang gazeng tugnawa jara. Di masabtag lawas arang bugnawa, arang katugnaw nga manahep-sehep pag hangin sa imong lawas. Arang lain na. Kakuan man ko hilantan sa una guys, pero di man inani. Karon lainan. Arang katuka lainan. So mo ni guys ang ilim nin ron ya. Mo ni kuan halibun. Okay ba kung say tawag na sa injong lugar, kaning kuan na, dahon na. Basta na sa mga halibun ni sila guys. Saya mangiilim nun. Kung ano siya pait-pait lagi sa hang kung ano diba, himaw sa tubig na. Ibawad sa tubig. Halibon na sa Tagalog pa. Ano yung giilim nun guys. Muna naghang tingog ning lutaw-lutaw na. Na just kuan lain na kasi sa tingog mo tong hang video guys. Ang iputol nas kuan gikaduhan hag-upload kay nara naman po labara sang inig-edit. Yung isa tiglatak sa cellphone. Di kagwanta labi nang napagatang hilanat. Na ginoo ko. Ang gazong paita guys. Huwag natay batigas sa tanglawas. Pait kadyo. Yung karoon, nagsira kong jacket. Samot na kay sige pagbanak-banak. Magatag panahon. Ang katugnaw kadyo. Sa gaha, nawa naghangilanat. Ang napabili naman na guys. Ang napabili na ubog sipon. Nagkaroon di ko kabaho, di ko kalasa, kay ang panglasa puro pait. Pait ka so hang kuan nay ambot sa tambal siguro ng ipang inom na ba. No tingali. Ang puli na pwede gilanat si Papa Gabriel, Ginoo ko. Stilan. Si Zahinon na si Zara pigi trangkaso. Luoy. Si Zara pigi trangkaso. At si Papa Gabriel na padmigi trangkaso guys ta. Tapos Ginoo ko imbis nahot na may mga tambal dari. Si Jara yung pigitang kaso. Ginoo ko. Ano yan? Diyan ang pigitakigan gabi Tingnan mo ko nagkarag-karag naman pad. Ang salaman tao ni Uy. Napuli-puli man naman kuan. Dari dyan kami guys. Dari isbay. Gihurot na dyan mitanan. Hindi na dyan kumatinga kay. Halos dari pagtanan sa amang silingan guys. Gipang trangkaso sila tanan. So murag kami na dari may nakuanan pud. Nga naman dira labi nag inarong panahon na nga arang kabugnaw ka jug panahon, arang kabugnaw ka jug hangin, arang ka lain ka jug guys. Tugnaw pa sige pagbunak-bunak. Opo. Pay init, lamitang na pay init kay magpainit-init ta dadto. Haha koy init. Ka stress. Araga sira jud kog inom og kani ngani, inom mo na.
Nanilutaw naghang tingog da gasas nga gay nga lain na kaso. So, sakit nga gaghang rani. Tilan. So dahil ko mag-vlog karong adlaw kay wala ko ikakong vlog. Kay lain lagi kang lawas guys. Lain pag amang mga lawas o mga kuyas dito to sila. Pahuway sapod. So sa maglaro-laroy kay sige pagbanak-banak na rig uwan. No ko. Sabi ganahan na maglaro-laroy nga ang kadutik ka na rig gawas ang kalapok. Sinsya na mo guys kung may kadyoy ko anon nga vlog. Okay. Kapoy ka sa lawas. Kung kuan, nabaghat siguro. Sa Tagalog pa na, binat. Ilhan bitaw guys, so way pamatian kay magkugit ag vlog, masig asa. Guys no. So ba nila maghapon mininso guys, sa mga vlog, mag-update ako kada adlaw. Ay, mga okay na. Wa naman no nang ila na truk. Kuan pa sa gatong lawas, lainin, di ba? Ganda na yung pamati pa. Wa nang pait yung baba. Nalain na no. Pait ka ajo ay panglasa. Masin zero guys, okay na lang. Mapamassage. So nga na guys, pag trangkaso mo halos daris mga adapit lagi kay pang trangkaso man ang mga tao. So kami pa na trangkaso pa, pastilan kiuso pagraho. Na nalakop na mi dari guys. Kami ginahurot sud mi dari sa bahay, nahurot mi daring tanan. Saan man imbes manglaba ko, imbes manguan, pastilan di ta matulin. No, o ring kalakihan ni. Dili agad tong mga gibuhaton. Padung na lagi New Year. Dapat wa tayo labhanan unta. Saan ta man na. Pwede pa makayas ng lawas. Kim-kim no. Lois Ginoos kim-kim guys. Wala yung taong isang kuhan, trangkaso. Layas na. Kim na. Sama ni mong gift. Gikan ni. So guys, nada gift si Kim na daw at gikan si Zang Ninong ug Ninang. From Ninang, Junibet, and Ninong Junjon. To Elia Kim. Wow. Palangga. Makakalos imong Ninang ug Ninong be. Tsa. Palangga man kayo ning dalaging ding na mo guys. Dada pa diyang cash gift. Gikan si Zang Ninong. Saan yung mga tag-iza dani? Nagani guys, naghang tag-iza dani. Hara to. Cash gift gikan ni Ninong Arnold ug ni Ninong si Rumi ug ni Mads Joan. Thank you. Minsan makasi mong Ninong Ninang. Dapat si guys sidang arkansiyahan. Arkansiyahan ni Kim Kim. Yan, may pasok na siya sa kanyang piggy bank. Baon ko sunod. Magbaon. Pangbaon. May pangbaon daw si Kim Kim guys. Nako baon sunod. Buti na lang, wala na yung lagnat ni Kim Kim. Malis na, no? Tingnan mo yung gift mo, be. Be, tanawa yung gift. Bili, open. Open ang gift ni baby. Open gift. Open. Oh. Ayan. Lami ka dyan isang pagmata kay na gift. Ay, mag-insa man ka ni Ninang. Mag-insa man ka. Mag-insa kanila. Salamat. Open. Wow. Unsay sud? Hala, na may tibak. Hala, ron ka na isang tibak, color pink, daghagbuwak. Hala. Yehey! Thank you, Ninang. Batang. Sa pilain. Hala, dagang nagsudoy. Ginawa ko. Thank you. Wow, sabi na. Hala. Wow, taas man lagi naghukot. Hala. Wow, orang ka nice ka adjo. Wow, up. Hala, orang ka nice ka adjo. Wow. Unsa pa na? Dapa jud. Wow, sus pastilan isa ka putos nga chocolates. Wow, garabing ka pinangga ka sa Ninong ug Ninang. Uy. Lia. Minsan man ka Ninong Ninang. Salamat. Grabe. Oy, wa jadi bugag ni sa kindi. Dabe? Wow, super ganda. Wow, grabe ka. Nice ka ajo. Oy, hala, grabe kin di sa man gikan imong kuan regalo. Minsan man ka. Thank you. Hala, pinapunga lagi mo matakin. Tikas mata, laka. Wow, ang kabyo ka jog dress ni Kim guys.
Pili Kim, isukod Kim, dali Kim. Hala, very nice kaayog dress ni Kim Kim. Oh, regalo sa isang ninang oh. Wow. Minsan ba kasi mong ninong Kim? Wow, Paris pa guys, dahil isang tibak, isang panty arang kahimus. Color pink. Wow. Dada pa isang dress nga arang kaso kahimus, kaaso buyag. Wow, walabi, na kay pang simba bi. Puhun. Cha. Yay! Na thank you. Pag thank you. Thank you. Ito guys, basta malipay at ang anak kagita panginikanan arang panatang lipaza. Namin na nga ni makadawat silang mga gift. Magikas silang mga nagmahal po sa itong mga chikiting. Malipay na punta guys. Kaning cash gift ni Kim Kim. O tunis ijang piggy bank guys. Yeah. Hala. Tapos piggy bank ni mo. Ting kahaakan ng lahat kuya. Blue. Yes. Kuya Kinkin. Color dyan kuya Kinkin. Color blue. Ag imo. Ha, pink. Okay. Kakuya Gail. Nani. Kuya, nagpandong ka? Nani kuya Gail. Green. Green. Okay. Sundo ko na ko. Okay. Ag imo Kuya Ken. Say ganahan ni mga color. Okay, magkuan na pod mo ipon challenge mo ron 2023 ha. Mag-ipon challenge mo, Kim? Tiaw. Mangutan ako nimo, Kin. Mangutan ako nimo, Kin. Lingkod. Mangutan ako nimo. Nakay gift karong nadawat. Hamag imong gift katong gihatag na maghapon. Aw, dasang adlaw. Gahapon ba to? Dasang adlaw. Dasang adlaw pa no? Ha? Mo lagi dasang adlaw. Asa raman ang mga gift nimo? Adol. Itong imong cash gift. Imong tigom? Imong gitigom ni ay. Tigom majud. Ha? Kay mo ingon og makaon ay makaon. Di jud palit-palit og mga chichirya mo hinungdan ha. Okay. Kuya, halis sa kuya. Dali, kaya ko'y pangutanan nimo. Kaga sila kuya B. Hindi pala bi kay ang mga ngipon, samot sila kagaba ng mga ngipon na. Hagi mong cash gift haraman. Asa dapit? Kuya Gail, Papalit tag piggy bank? Ha? Palit tag piggy bank? Ha? Insang kolora? Wala, chocolate ang ngipon. Magtigom-tigom na ka hinahinay kay para sa tagipa. Tay papanday na imong ngipon. Samaan. Uy, hala, di lagi mo palabi ng chocolates. Kin. Bi, di palabig chocolate, bi. Taguin na imong cash gift kaya ito na ibutang sa piggy bank, ha? Okay? Kim-kim na. Kuya Gael. Kuya. Kuya. Pagsugod nagtigom. Kaya tayo ipapanday si mong ipon. Ha? Guys, ipatiles ko nung Kuya Gael ito ipon. Tudo ng bata ni Muya. Ahak bataan eh. Asa mo guys, ipatiles ng Kuya Gael isang ipon. Mura. Pila de. Pil digital ang daning kuan guys. Ha? Pil digital ang kuan guys. Kaya kagail ipatiles mag isang ipon. Diyan ko nagtiguman ng isang ipon. Kaya ipatiles ko ni Diyan. Sa mga koloras tiles yung ipon niya. Ha? Kolor puti ko ng tiles guys. Kagwang ng bataan eh. Agi ikaw yat, sa mapi color sa tiles imong ipon? brown. Kay gitartar naman na imong ipon, sang kolor may atang uli na na? Ako pink. Pink. Nga to, prasan. Color pink na tiles. Pareha ko sa color nga bagay, mura pang Hello Kitty. Nga nagpurma. Okay, so ingat ako no guys, may gustong ni Kim Kim. Agi mo Kuya Ken. Agi mo ngipon sa may color at ipa tiles. Blue. Oh, blue ko na pagka Kuya Ken guys. Stilan. Blue. Nagawa na nina ha. Itaman. Karing
Hindi tangko ano na. Hindi. Di ko ang diyan. Hindi. Di na ko ang diyan. Taga isa diyan kay bad man mag-ulit-ulit. Wa pa man sila diha. Ang ulit nila. Okay? Wa pa man bini sila. Binitos doiro. Laan. Happy ni. Ikaw, Ken? Mo. Higo mo to imong cash gift kaya rong ipa tiles na imong ipon ipak blue magkagulor. Taman ko na ito. Vlog na so. Kato ipalitag piggy bank ka dako. Sabi color sa imong piggy bank. Blue. Blue nga piggy bank. Color pink. Pink. Ag imo ya sa color imo ya. Huwa. Puwa. La. Mangil pareha naman mong duha. Na, di good. Kamadam ra ba ng kuan babe pinaskuhan ka na duaan. Nice. No good. Oh, Kana no good. gold egg. Mangil. Mangil siya. So mangil. Mangil siya. Rakatiki. Graon sa guys eh. A few moments later. So, there na guys. Alright, there na guys. Isukod ng little princess. Akinatag sa isang ninang nga dress. Alright, agag. Isang sandal nga arang ka-cute ka-adso buyag. Muna isang request sandal. Sandal gikan ni Mates. Thank you. Happy? Are you happy? Happy ka? Baby. Lakaw sabi, rampa sabi nga ito padong, be. Cha. Gamang-gamayng dalaga. Cha. Gamang-gamayng dalaga. So, bawal sa itong maglaag sa gawas kasi taligsik. Na. Cute kaayo. May panglaw. Moto ka panglaw? Sunod ba? Ito ta sunod. Pohon. Kaya sa ginong okay panahon. Hindi ko lang ulit to. Nganhanday ka dito. Lajuk man, oy. Daan lang. Recognize ka so guys, Paris po yun. Waan na, mga artin na gazulin taon guys, agamang dalaging ding. Mga artin mga gazul pa doong. Asa, Cha. For new. Grabe ka. Ganahan ka. Minsan mangkas mga nag-give na tanan. Ano ba nangungog mo, ma? Salamat. Thank you, everybody. Disko to. Salamat, guys. Salamat, guys. Salamat, Ninong-Ninang. Salamat, Ninang. Salamat. Salamat. I love you. Thank you. Heart. Heart. Love you. Ano ta plasma? Ha? Ano ka himos ko kasi balik sibig. Naglabi. Tuzuk. Anak. Tuzuk. Dah, guys. Ano ka himos ng dalaga? Ano ka himos ng dalagang gamatoy, guys? Dapat ng bag ma. Nakak ng bag. Dali. Anas ninyo. Si ninyo. Mang ninyo. Sige. Sige. Salamat.